Showbiz News! Ronnie Alonte, may kihas mga taong mipakatap sa ilang kasal sa publiko nga unta pribado. Kana ang kasika sa showbiz si Padangat ni katropang DJ Reyna Chenita. Exciting showbiz chika sa adlawng Miyerkules mga katropa, maing buntag sugmuanon, maing buntag mga katropa, maing buntag kabisayan. Nagpasaka o legal nga aksyon si Ronnie Alonte batok sa mga individual nga giingong misupak sa non-disclosure agreement kon NDA nga may kalabutan sa ilang pribadong kasal sa iyang asawa nga si Loisa Andalio. Lakip na ang impormasyon bahin sa pagmabdos niini. Sa iyang guest appearance sa usa ka YouTube talk show nga Think Talk Tea, nagi-host ni Kring Kim, gibutyag ni Alonte nga plano na daan ang ilang kasal. Human nila mahibalaan nga upat ka buwan ng buntis si Andalio o gusto nila kini nga magpabiling kompedensyal. Gisulti usab sa aktor nga bisan pa og gipaabot na ang kasal, wala kahibalo si Andalio sa iyang proposal o wala kini damha. Matod pa niya, plano unta nilang ipadayag ang kasal sa hustong oras. Apan, napagawas kini sa publiko humaan gilika sa usa ka trabahante nga mitambong sa seremonya. Gipasabot ni Alonte nga ang tanan mitambong sa kasal, may pirma og NDA og aduna naging mga kaso nga gisangat batok sa mga misupak niini. Si Andalio may pahibalo sa ilang engagement ni atong Nobyembre 21 sa miaging tuig human sa siyam ka tuig nga relasyon. Nakasal sila ni atong Nobyembre 26 ug misikat sa internet ang balita pagkasunod adlaw nga maoy hinungdan nga sila mismo ang ipadayag niini sa publiko. Yes, katropa, mao ka na nga itong updated showbiz chika sa adlaw nga Miyerkules mga katropa. Ayaw kalimot sa pagtumar sa Santone Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, akong inyong katropa, DJ Reyna Chenita para sa Showbiz Balita sa XFM News. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.